Mga kaigsunan ko, mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, nakahinumdum ko sa una, katong nag-eskwela pa ko, labi na kung naay group projects or group works, kinahanglan, tinabangay jud, walay magpahayahay, walay magpasayon. Dapat ang tanan na ay ambag, bisan gamay lang. Usa kag higayon ni ana mga kaigsunan ko, naswertehan ko kaya ang akong groupmates, akong kauban sa grupo kay mga bright kaayo. Akong groupmates kay mga responsible kaayo. Ang usa miingon, ako na'y bahala sa introduction part. Ang usa po niingon nga, ako na'y bahala sa body o sa conclusion. O ang lain pa nga mga grupo niingon nga, ako na'y bahala sa pagbuhat og PowerPoint presentation ug ang isa ako nang bahala nga mag-report. Yan niingon ko sa mga galingon nga, unsa man ang akong buhaton? Nga ila namang gikuha tanan, nya dili man ko ganahan nga magpasayon. So niingon ko sa akong kaugalingon nga, unsa man nga paagi nga makatabang ko sa akong groupmates. Busa, nag-ingon ko mga kaigsunan ko, magluto na lang ko og pansit kanton. Laki mi pansit kanton. Mulang ni ang akong ambag kay di man ako sila malibre sa Jollibee, sa Starbucks kay wala mo ko'y kwarta. Kining laki mi pansit kanton, less than 100, mabusog rami. Barato ra ni mga kaigsuunan ko. Simple ra, dili sosyal. Pero para kanako, mao ni ang akong paagi sa pag-ingon, naapod ko'y ambag. Dili man parehas kadako sa ilang nahimo, pero gikan to sa akong kasing-kasing. O pinaagi ato, nakatabang ko sa among grupo, bisan sa gamay nga paagi. Mga igsuon, kining akong pansit kanton, pwede po natong i-connect sa atong ibanghelyo karon. Ang bata nga naghatag og 5 ka pan nga sipada og 2 ka isda. Sa tinuod lang ang pan nga sibada o barley, barato ra jud nga klase nga pan para na sa mga kabos. Dili sosyal, dili ni mahal. Parehas ra sa pansit kanton. Simple, ordinaryo. Apan tan-awan ninyo, mauni ang nahimong sinugdanan sa milagro. Mauni ang nahimong spark. Mauni ang gigamit ni Jesus aron magpakaon ang libo-libong katawhan. Busa ang mensahe sa atong ebanghelyo karon klaro kaayo. Dili kinahanglan dako imong ihatag aron gamiton ka sa Ginoo. Kinahanglan lang andam ka nga mohatag. Kay usahay manggod mga igsuon ko, mao ni ang atong problema. Gusto ta og dagko nga mga butang. Gusto ta og bongga kaayo nga contribution. Gusto ta nga kung mohatag ta, dapat perpekto, dapat kompleto, dapat impressive. Ug tungod ana, usahay dili na lang ta mohatag. Kay lagi gamay raman daw ang atong ma-offer. Apan ato ning hinumduman mga kaigsuunan ko, ang gamay nga gitugyan kang Jesus, dili magpabilin nga gamay. Kung ihatag nimo ang imong gamay nga oras, gamay nga talento, gamay nga gugma, ang Ginoo maoy mo complete ana. Siya ang mupadaghan, siya ang maghimo og milagro. Mga igsuon, dili tanan parehas og role, dili tanan parehas og kapasidad. Apan ang importante, may ambag tayo. Naatay mahatag, naatay mahimo. Sa seminaryo bitaw mga kaigsunan ko, pag naami mga presentation o naami dito i-held ang program, dito i-held ang celebration, makaingon ko nga, unsa man akong ikaambag nga, kung kanta-kanta lang, di po ko kabalo mo kanta, kastang yabaga kay nako. Di po ko kabalo mo sayaw.
o kung pag-decorate sa altar, dili po ko kabalo mag-decorate sa mga bulak. Unsa man na ako ikaambag, anak ko, sige, ako ikaambag lang kay aftercare na lang ko. Ako nalay tiglimpyo, ako nalay tighugas o plato. Pinaagya na mga kaigsunan ko na ako'y mahatag nga contribution. Bisag gamay, pero inasing-kasing. Ayaw hunahunaa nga walay bili imong nahimo tungod kay gamay ra. Kay sa mata sa Ginoo walay gamay kung kini gihimo uban sa gugma. Busa karong adlaw pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Unsa man ang akong pansit kanton sa akong kinabuhi, unsa man ang akong pan nga sibada og duha ka isda, unsa man ang akong gamay nga mahatag sa Ginoo ug sa uban. Ayaw na hulata nga madako pa na. Ayaw na hulata nga perfect ka na. Ayaw na hulata nga kompleto na ang tanan. Ihatag na karon. Kay ang milagro dili magsugod sa kadaghanan, magsugod sa kasing-kasing nga andam muhatag og hinumdumi kini bisan gamay ra ang imong ambag. Kung gihatag nimo kang Hesus, mahimo kining dako, mahimo kining daghan ug mahimong milagro. Amen.